Mahal sa dami eh. 20 lang yun eh. May hangyo. May man. Mukha ka ni be? Mukha ka ni? Sangat sa din. Umok mukha ni. Kaya na ko sa amo adol. Nice. Tagmas guys, oh. Tama ka? Dahil lang. Mag-uot. Dahil tabi. Maga? Nagagawa ni mama. Kami na. Tagmas guys. Tawa man ka? Nagkalag. Saan naman imong gulaman iyo naman sa baw. Yung kadiharat. Runod. Agay. Wap saja. Wap saja. Wap saja. Bisa ba? Kuan. Good luck, mais. May basurahan dito, be? May basurahan dito, gilid? Ano, labay niya na. Parang maglabay, ha? Nice, kay tapang.
Oh, Nani ako. okay na.